Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron mahimo kitang andam ni Santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makakagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot. Sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan, pasailuon ng atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Mag-ampo kita. O Diyos, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sudunga nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan, aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na mataw sa bunyag, o padayunon mo pagpanalangin sila nga gibunyagana. Kini amo gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahod ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawhan sa Israel, gikan sa mga nasod na nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silag usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel, ug usa na lamang kahari ang magmando kanila, kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka ginharian. Dili na nila hugahugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos-Diyos ug mga hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala. Hinduan ko sila, ug sila mahimong akong katawhan, ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari, sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo, ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Jacob nga akong sulugoon. Og didto magpuyo sila ingon ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila. Kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalinginan ko sila ug padaghanon, ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila, ug ako mailang Dios, ug sila maakong katawhan. Unya isayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo, nagbalaan sa Israel, kung ang akong templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
nagabantay siya kanila. Ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang hakon, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutunga sila sa kinatumyan sa Siyon, magmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musaya, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigula. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya, lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubok. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Igalang kanimo, Ginoong Jesucristo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Parisiyo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Parisiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kon pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya og manganhi ang mga Romanhon og gub-o nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas nga mao pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay ilaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug di lamang alang kanila kundi aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni atong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Hudiya, kundi miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Efraim, diin nagpabilin siya uban sa mga tinun-an. Ang pangilin sa pasaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila unsa may iyang hunahuna, mutambong baka siya sa pangilin. Ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nagsugo nga kon may nasayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Wala kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod. Diha sa to Ebanghelyo nababaan ang mga panghitabo. Kasabot na mamon sa pasabot anang nababaan, no? Kana bang moingon, hoy paghinay diha kay malamba ka, no, tuara wa pa kay mo pay pagistorya nalamba na, no? Paghinay diha kay mapakong ka, mo pay pagistorya napakong na ka, manigingon nababaan, no? Diha sa to Ebanghelyo nababaan gyud si Jesus ni Caiphas ang pangulong pari. Kay nakagubot naman ang mga kadagkuan sa mga pari unsay ilang buhaton ni Hesus kay ugma atong may bawaan inig-abot ni Hesus, inigsulod ni Hesus sa Jerusalem, sugaton siya sa daghan kay mga tao diya sa dalan diin kining mga tawhana nilaom nga si Hesus mao na ang ilang gipaabot nga mahimong hari sa Israel. Dili hari nga Ginoo ha, hari nga sa to apa mahimong presidente silang nasod, political sense nga pagka-hari. Kay sukat pa sa una diya lang sa to Ebanghelyo dili na wala nay hari ang Israel, giulipon sila sa mga Romanhon. Ya ika-40 kakaliwatan na ni ang panahon nila sukad nga nalupig sa gubat o wala na magkahiusa ang Israel. Kung mao sa nahinungdan karon panahon na nganong ang Israel gibuhat nila ang tanan aron mapadayon ilang pagkakaliwat. Muna mga igsoon nababaan si Jesus o isakripisyo o mamatay si Jesus alang sa kadaghanan. Dili lang tungod sa nasod sa Israel, kundi si Jesus usab ihalad iyang kinabuhi alang kanatong tanan. Kay kung wala pa mamatay si Jesus, kitang tanan nalunod na sa pagka makasasala o di nato maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Muna nga ang Good Friday gitawag og good bisan namatay si Jesus, kangayang kamatayon mauman ang maglingkawas kanato gikan sa sala o maghatod kanato sa kinabuhing walay katapusang kalipay. Si Jesus kihalad alang sa tanan. Amen. Manindog. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga maangkon nato ang kaisog ni Kristo sa pagbarog sa kinabuhi o sa mga kalisdanan. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga dili matuuhon, makaila kang Hesus, nga nagpagkamatay usab alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nahibulag nga mga Kristiyanos, magpakitag mas dakong pagpangako, o panaad alang sa ekumenismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga naa sa pangagamhanan, mangako nga mga lagad diha sa kamatuoran o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga Katoliko sa linaing paagi, mubati nga nahisakop sila sa usag-usa, pinaagi sa ilang usara nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ang halangdon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw dito sa Middle East, o sa kalibutan, hinuan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom,
nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nasud, diha sa pagbadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasud, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili untag dalan sa dialogo og diplomasya og dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita. Alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga inahan nga nawadag anak, dili unta mahugno sa kabugat sa ilang mga problema, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Diyos sa mong amahan, nga pinagi sa pagkabig o pagtigom sa mga matuhuon, imo silang gihimo nga usang lawas ni Kristo. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron makabig ang imong katawhan og mas masuod sa usag-usa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad o sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimayat sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon pinagi sa sakramento sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata mga gasa ug maayong tinguha sa imong mga alagad aron pagbutan mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo ug mapasaylo ang ilang mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga bulahaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo ug naghatag kanamo og kusog sa uganti pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa karangaman, puno ang langit, ug yun
Santos kayo ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo kalang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo anga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila o ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton atas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pagampo gitudlo sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matumanan ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanunan sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaywa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man naging harian ang gahumog ang imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atoang panag-inigsuunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug nga maayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos, nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nahimuta kaming paambiton sa imong kinaiya nga Dios nun, sa mga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas o dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.